Golden State Warriors sa Oakland, California, kampiyon sa 69th season sa NBA. Si Lea Capuyan sa dugang detalye. 40 ka tuig nga pagpinaabot ni kampiyon na gyud pag-usab ang Golden State Warriors sa Oakland, California sa Game 6 sa 69th season sa NBA nga giduwa karong buntag didto sa Quicken Loans Arena sa Cleveland. Ni kampiyon ang Warriors sa score nga 105-97 batok Cleveland Cavaliers. Ang Warriors ni daog sa Games 1, 4, 5 ug 6 sa Best of 7 Final Series. Silang Andre Iguodala ug Stephen Curry mo'y nangulo sa Warriors sa ilang tag 25 puntos. Si Iguodala sa Warriors ang nahimong MVP sa NBA Finals. Sa pilderong Cavaliers, gipanguluhan na usab ni LeBron James ang ilang kupunan sa iyang 32 puntos. Lea Capuyan, Sunstar, Pilipinas.